We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mayong buntag mga kapuso and have an awesome Tuesday! At sa kamustahon na mga kapuso sa Cotabato City o General Santos City. Sa mayong buntag! Mayong buntag sab Jill ug mayong buntag sab labi na sa mga taga Maso ug Tamparan sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, karong buntaga dungan ta nga ma-inspire o sa journey sa pagbagong buhay sa usa ka kagay-anon. Human kini malambigit kaniadto sa illegal nga droga. Apan karon, usa na siya sa mga nagatabang sa mga buot magbag-o susama niya, si Pet Pugahan. Samtang say paun sa ba ma-achieve ang kini ginatawag nato nga self-love. Kanaagawan pa katong sayron pinaagi sa istorya sa usa ka mom of two nga si Tweety Buliser. Kinsa nagtukod og physical fitness studio aron matabangan sab ang uban nga mommies. Samtang sa Biztalk, makachikahan at si Resi ang kapuso hunk actor Dave Bornea. Mga kapuso, nakakauna ba mo o kining pritong baki? Wala ako mga kapuso, wala pa ako nakakaon ana. Pero ana sila, lamig daw nga murag manok ang lasa. Pero for sure, mo try na jud ko human makita nato kining i-prepare sa atong guest chef this morning sa Kumbira Express. Tama ka na Jill, mga kapuso, dungan natong tilawan ang usa sa mga exotic dish sa Bukidnon Province, ang French-style fried frog legs nga lutoon ni Chef Francois. Mayong buntag mga kapuso, karon tudluan ta mo unsaon pagluto sa French style frog legs. So karon mo ni atong mga ingredients. So una na atay frog legs. So kani siya legs lang siya sa frog, nagikuha na to siya og panit. Salt o black pepper para sa atong seasoning, and then oil, butter, flour, chopped na garlic, chopped na chives, chopped parsley. So first nato buhaton, atong ipat dry. I-dry nato ang ang atong frog legs para mo mas mudikit ang atong mga seasoning. So ato siyang pat-dry. So kailangan ta og salt. So i-season nato siya right before ta magluto. So dili pwede nga ahead of time nato i-season para dili mag-dry out kaya to ang karne. So kailangan tag black pepper. So daghanan nato siya kay para mas flavorful siya. And then, after nato siya i-season, ibutang nato siya sa tong flour. I-dredge lang nato siya sa flour. Ato na siya i-drop. So, golden brown na siya both side. Tanaw nato siya. Okay. Golden brown na siya. So, pwede nato siya i-drain na nato siya sa paper towel. Ibalik pa niyan siya ibalik. And then add nato ang atong butter. So, mga kapuso, aniya na ang atong lamian, the French style frog legs diri sa cafe sa Bukid. This Tuesday morning mga kapuso, subay sa umaabot nga
Mother's Day. Dungan tang ma-inspire sa istorya sa usa ka strong, independent single mom. Diin, pinaagi siyang gisugdan nga physical fitness studio. Mas napa-inspire niya ang susama niya nga mga mommies. Ila-ilahon ta si Tweety Buliser. Ma'am Tweety, dayon sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, ma'am, and kumusta ka? Good morning po. Okay lang. Okay lang yapon diri na side. Og Ma'am Tweety, unang-una no, gusto ka na mo mas maila-ila pa. And I'm sure daghan sa mga strong, independent single mom ang nagatanaw og makarelate sa atong discussion this morning. Pwede ba nimo ma-share sa mua imuhang journey isip usa ka inahan? Actually, I became a mom when I was 23 years old. And then 3 years after, I gave birth to my second child. And on that same year po, naging single mom ko. So, it was not easy at all being a single mom, pero mo po nga time nga na-realize na ako na pag mama na day ka, you can do everything. And bahala kung sa kadaghan na bagyo, you can still smile and put your heart into whatever dreams you have for your kids. Ma'am Tweety, si mo ang early years nga nahimo kang mom of two. Doon na ba yung mga panahon nga naka-encounter ka og challenges nga nisukod sa imong kakayanan isip usa ka single mom? Yes, even up to now, dili na gani siya sa early years as a mom. Ang challenges of being a mother, it doesn't stop, miski regardless of kung sa age yung mga kids. Siguro the hardest part for me was becoming a single mom. And then apart from that, I had to deal with my personal emotions and I have to care for my kids. And I have to work also for our dreams. So, daghan kayo mga storms. And I am surprised na survive na ako to tanan. Every time I look at my kids lang, mawala gid tanan kakapoy. Well, apart from praying, number one, magid ang prayer sa ako na nakahelp sa ako to get through all those things. And then, dako pud nga nakahelp gid sa ako is when I started to love myself. I got into physical activities. And then realize na ako na self-love is very important in survival and getting through mga challenges in life. Lisod magud maging mama na overcome ka with your problems in life. So once you start loving yourself, you become happier and you become more effective as a mother. Wow, you're indeed the face of a brave woman, Ma'am Tweety. And we heard that you started your own physical fitness studio kung asa kasagaran nga mga mommies ang imuhang mga ginapang tudluan. Can you please share with us ang imuhang experience, Ma'am Tweety? I started my own studio way back 2016. This is it's Evolve Full Fitness and Aerial Arts Studio. Ang among tawag sa among mga workout diri is it is fitness, fun, and artistry in one. It is a different kind of fitness because it involves mga apparatus like the pole, aerial silk, the fabrics, we have the aerial sling, aerial hoops. Workout siya because ang feeling lang magud sa workout is nagakat-kat lang ka and you are learning tricks when in fact you're already working out. And I'm sure naka-interest na sab ang mga mommies no who are watching us right now tungod sa imuhang unique and a new way to express ang imuhang self-love and at the same time making your body healthy and fit. Ma'am Tweety, having this studio, unsa basagad ang nahimong epekto niini sa imuha? Nahimo siyang diversion sa tanan akong mga challenges. And ang teaching also, I fell in love with teaching. I realized na I was not the only one struggling in life. I've met so many students who share the same journey. And nakita na ko na it helped them the way pole fitness helped. So mas samot ko na fall in love ani nga craft because nakita na ko na it became an advocacy for me to help other women who has the same journey as me, who wants to love themselves, kanang ma-overcome nila ilang mga daily challenges, ang daily stresses, and then they have this one place na pwede nilang i-nurture ang ilang self, take care ilang self, and at the same time, have a family who understands their journey. And matabangan yun sila, i-empower sila. And we are truly inspired sa imuhang dedication, Ma'am, no, to help mothers like you, Ma'am Tweety. With that, unsa ba imuhang message of hope and inspiration sa atong mga kapuso viewers, especially sa atong mga mommies karon? Kung message lang is,
Kita mo gud mga babae, dili basta-basta atong role. We are mothers, we are sisters, we do all sorts of things. Ang atong role dili sa kalibutan dili gyud siya lalim. But we have to help ourselves. We have to teach our hearts and our minds. We have to be strong. The more we are happy, mas makatabang magbuta sa ubang tao. We become effective parents, daughters and sisters if we are happy. We are able to do all sorts of things. We can move mountains if we are happy. Ayaw gyud ninyo pasag inyo sarili para mabuhat na itong mga gusto buhaton sa itong kinabuhi. Thank you so much, Ma'am Tweety, and continue to be an inspiration sa atong mga mommies out there. Salamat kay Ma'am og amping always. Welcome. Thank you po guys sa opportunity of being heard. Salamat kayo sa tanan. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best start tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Dagang salamat, Archel! May buntag mga kapuso, welcome to Biz Talk. Karong buntaga atong makauban usab si Randall sa GMA Afternoon Prime na babawiin ko ang lahat. Palilain pa akong di si kapuso actor, Dave Bornea. Maayong buntag, Dave, ug welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta naman ka? Sa imong ginakabisihan karong adlaw? Hello po. Good morning. At Home with GMA Regional TV and Attorney. Maayong buntag. All good lang po. Ito, starting my day, maya-maya right after this, workout or sayaw. Ganun. Pag-uusapan natin yan maya-maya, yung pagsasayaw mo. Pero ito muna, ano yung masasabi mo naman sa mainit na pagtanggap na ating mga kapuso dito sa role mo naman sa babawiin ko ang lahat? Ay, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, sa lahat ng mga sumubaybay ng aming show. Yan talaga ay para sa inyo po. At sana hanggang sa dulo po ay suportahan niyo pa rin at subaybayan niyo pa rin ang aming show. Maraming salamat po mga kapuso. Lalo na dyan sa Mindanao, maraming salamat po. Dati hindi ka nga lang magaling na aktor, but we've enjoyed so much your TikTok videos. Wow! So, meron kaming question. Ako naman, mga ilang minutes ba or ilang takes ba? Ako naman po, depende naman po kasi sa sa vibe ko niyan depende. Pag may mga pag feel ko lang mag-dub or magpa-cute, yan lang, isang take lang yun. pero pag pero pag picking up like choreography sa ibang mga nagti-TikTok and then trip ko yung choreography nila, then maybe it would take 10 pa nga yung pang 10 hingal na hingal ka na parang gusto ko lang din kasi maganda yung choreography ko dito, maganda yung pag-deliver ko ng choreography na to. So may mga ganon. Sana yung TikTok mo, meron ka ding Mindanao version. Speaking of Mindanao, meron ka bang place na gusto bisitahin dito or gusto gawin here in Mindanao? Naku po, kung ano man lang, kung sa Mindanao man lang, baka buong Mindanao, ikutin ko yan. hindi swak ang isang lugar lang sa Mindanao. Kasi napakaganda ng Mindanao. And then, actually, yung father ko is taga Kabakan. And we will look forward to your arrival, Dave. Pero for now, imbitahan natin ang lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao, lalo na mga taga-Kabakan, di ba, na abangan ang malapit na pagtatapos ng Mabawiin Ko ang Lahat. Ayan, sa lahat ng mga kapuso natin dyan sa Mindanao, at iniimbitahan ko po ulit kayo na please, pananaw taon mo sa aming show, kaya para sa inyo, nintanan, Babawiin Ko ang Lahat. Every Monday to Friday to, 3 p.m. in the afternoon. Hanggang sa dulo, inyo yung suportahan. Dagang salamat mga kapuso sa Mindanao. Dagang kayong salamat, Dave. Of course, once again, thank you for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po, Attorney. Maraming salamat. And that was Kapusong Dave Bornea. Tutok lang mga kapuso na mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga, dungan tang ma-inspire ug makatuon sa kaagi sa kinabuhi sa atong guest. Sanglit kani siyang nalulong sa illegal nga droga, apan karon nagbag-o na siya ug gatabang pa siya sa mga taong nga gaagi sa iyang naagian.
Atong makauban si Ma'am Pet Pugahan gikan diri sa Cagayan de Oro City. Ma'am Pet, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Okay lang, good morning po diha, sir. Ma'am Pet, unsa ba ang storya kung paunsa ka ba nasulod aning illegal nga droga? Nagsugod ko sa paggamit sa droga around 11 years ago. Nagsugod yun ko out of curiosity. Ato nga mga panahon, daghan kaayo nga tao sa akong palibot nga gagamit og droga. Mao to, ni-testing ko nga mutilaw, hangto dito na dayon nagsugod og kayagaw ang akong kinabuhi. Unsa ba ang dili mayong epekto sa imuhang kinabuhi, ma'am, diyang nahimo ka nga drug user? Well, daghan nahimo kong irresponsable nga trabahante. Gawas paana nadaot akong relasyon sa akong ginikanan. Wa nagdugay, nawad-an ko og trabaho. Napasagdan ako akong kaugalingon ug labaw sa tanan napasagdan ako ang akong anak. So ma'am, Pet, unsa pud ba ang nahimong kasinatian nimo nga nagtulak kanimo nga magbag-ong buhay? Niabot ko sa punto sa ako ang life nga gikapoy na kaayo ko sa akong daily cycle nga mumata na lang ko para mogamit. O niabot ko sa punto nga dili na nako gakakita ang akong kalipay sa paggamit. Ma'am, niadtong gipailawom ka na sa rehab, no? Unsa ba ang imuhang mga natun-an o unsa pud imong nakita nga kabag-uhan sa imuhang sarili? Actually, dagkaayo natun-an sa program. Una, natun-an ako unsa ang addiction o kung unsa niya ginaguba ang ako ang utok o ang ako ang ability to make right decisions sa akong kinabuhi. Gitudloan ko sa rehab og skill sa paghandle sa akong pagalingon kung aduna may tao, bagay, lugar or emosyon nga makadani sa ako sa paggamit og droga. Ug labaw sa tanan gitudloan ko sa programa nga mangandoy og balik. Lantaw og mas luag pa ug mas tayo pa ang akong maabtan sa akong kaugalingon. So ma'am, kamusta po ang experience sa imuhang rehabilitation, labi na sa imong pagbag-o? Labi pa nga dili kini sayon. Unsa mga challenges nga imong naagian, ma'am? Masulti na ako nga ang ako ang unending road to recovery is not a straight path. Daghan pa ko'y kakulangon sa akong pamilya nga wala pa nako napun-an hangtod sa karon. Bisan patuod og nagbag-o nako aduna Japon ang baga nga populasyon sa mga tao nga nakamino sa mga tao nga nay pareho nga kasinatian nako. Pero luyo niini mapasalamaton ko tungod kay naa kanunay ang suporta sa akong barangay, ang Barangay Lumbia, Coalition for a Drug-Free Society, I Will Serve Foundation, Oro Citizens Wellness and Development Center ug ang lokal nga panggamhanan sa syudad sa Cagayan de Oro alang kanako ug sa akong mga kauban nga nagpahiuli. So ma'am Pet, kamusta ka karon og unsa na pod ang imuhang gikabisihan? Ako kasamtangan nga community barangay nga maoy ga-facilitate sa recovery and aftercare program sa mga tao nga gusto magmuundang sa paggamit sa illegal nga droga. Gawas pa niini o sana ako ka internationally certified addictions professional level 1. Karon I serve different municipalities sulod sa Region 10. Pinaagi sa paghatag og trainings para makapacitate ang ilahang community-based rehabilitation program facilitators para makahatag og maayo nga interventions alang sa mga tao nga gapahiuli. Ma'am, karon no nga naapil ka na sa community-based rehabilitation program ug usa na ka sa nagadumala niini. Unsa-unsa pod ba ang mga interventions ug programa nga inyong ginahimo? Rin na ay nagkalain-lain nga mga programs nga ginabuhat sa ato ang local government para sa mga tao nga gapahiuli. Of course, naadiha ang continuous referral para sa ilahang job placement, wide-ranging medical services, naapod ang kaning programa para sa ilaha o sa ilang pamilya sa katong mga gusto mo eskwela, na scholarship program nga gina-offer namo para sa ato ang mga gusto nga anang mga graduate sa atong programa. Aside from that, napoy mga fitness activities. Very holistic ang approach sa ato ang aftercare programs alang sa mga ni-graduate sa ato ang community-based rehab. So naap kanunay ang nagkalain-lain nga ahensya sa atong gobyerno para ma-avail ng mga serbisyo. Lastly, ma'am, imuhang mensahe nga to sa mga kapuso nga pag-awhag nga likayan ang mga illegal nga binuhatan.
Okay, sa atong mga kapuso diha, kamo akong gidasig sa pagkinabuhi nga layo sa illegal. Ang droga dili solusyon sa problema. Ang droga dili solusyon sa kagulanan. Ang droga dili makatabang sa panginabuhi. Ang droga daotan. Daghang salamat Ma'am Pet sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug continue to be an inspiration. Okay, thank you and good morning. Sa bisan pa man nga usa ka single mom, si Tweety Buliser, wala kini nahimong babag aron iyang masuportahan ang iyang mga anak. Gani, nag-abli sab kini og mas dakong oportunidad aron nga maimpluwensyahan sab niya ang susama niya nga mga mommies aron i-promote ang self-love. Samtang Jill, tungod nakita ni Pet Pugahan nga wala gayud padulngang kaayuhan ang iyang pagkalambigit sa illegal nga droga, wala madugay iya kining giundangan. Dakong tabang sab kuno sa iyang pagbag-o ang community-based rehabilitation program sa gobyerno kung asa ga volunteer na sab siya karon sa maong programa. Samtang side, ako ang pasalamat ni kapusong Dave Bornea sa init nga pagdawat sa iyaha Isip Randall sa GMA After Prime drama series nga Babawiin Ko Ang Lahat. Busa mga kapuso, ato pang atangan ang mga eksena sa maong programa. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Oprah Winfrey nga don't worry about being successful but work toward being significant and the success will naturally follow. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.